Ha? Naunsa ka man naghigda-higda man ka diha? Nagunsa man ka diha? Ha? Daghan ba rin mo da? Ha? Imo lang da? Aniyo to na ka? Suroy. Muna imong mga kinuha nga basura? Asa man imong biligya? Ha? Asa? Nakay kwarta dia? Ha? Kaluoy ba mo? Kaunsa nga to? Tagang kwarta oh. Panit kanon mo. Palit og makaon mo. Ano guys, mo na itong gibidyohan sa kuna guys, no? Si Michael. Sorry, tabledo ni Michael. Bangon sa dikilo. Palit itong makaon. Oh. Ako. Ha? Oh. Disable ni guys, PWD. Kaya na masura siya ba? Wa pa taon ko na siya kaon. Kaon siya mo na kan. Mo ni kurug-kurug man ka. Palit sa dito lang Marlin. 20 oh na may makaon dito. Balik 20 nga kanon tapos mga manok nga kuan. Oh. Kaigo na 50. May kuan dito. Kaon sa lakaw. Paro lang. Biyay lang na imong basura dia. Way mo kuha na. May labot ana do. Lakaw lakaw. Pagkaon sa. Kaon sa. Ayan guys oh. Kaigo na na. Kapalit ng balik 20 nga kanon. Da silang Marlin ay kay nay mga manok dia nga tag cheese. Kaw. Ayan guys. Ato pa kaunon guys. Si Michael. Kaya wapang tao ni kaon ko no. Lakaw-lakaw. Hinahinay nga tao. Diyan mo kaon guys. O sa pitas.